Everybody's got something they had to leave behind. One regret from yesterday that just seems to grow with time. There's no use looking back or wondering how it could be now or might have been. All this I know, but still I can't find ways to let you go. I never had a Hello, good morning mga friends, mga mamshis. Mauni akong daily routine sa akong kinabuhi kada buntag. Mag-shower, pero wala ko naligo sa akong kuan karon, lawas ra. Mag good grooming, kay mag-prepare ko, kay maadto mo mag workout di ay ko diha ra pud sa sala, dili na nunid na ko moadtog gym kay mahal. Nagtry ko ka isa ba. Sus, Ginoo ko nindot unta i-gym kay electric. Pero wow, ang 1 month mahal. So, buhato na lang nako diri sa balay. Okay lang. Ako na lang ang mag-kumbate kay sayang ang 50 euro. Ako na lang nang ipadala sa Pilipinas palit og gatas ni Joshua. Kay si Joshua nagtutoy pag yun. Oh my gosh! Napakoy baby! Panangga kay ito na ako. Gimingaw, nagyuko niya. Uy, human, inom siya tagduha ka basong tubig ha. Dili po daghanon nato. Kanang mura ganig. Mura o Camil ba daghang kay inom tubig no, kanang nasa lang liquid ba kay kanang extra, pero okay ba ang tubig sa atong lawas kay makahamis tan-awa akong kutis, diba? Ya human friend, mga mamshis, ang akong sekreto, dili ko nagalotion ha. Dili ko nagalotion. Daghan ang hatag na ko lotion pero tan-awa wala na ko siya gamita. Napa dito, napa sa bathroom. Kipagtagaan ko mga lotion pero wala na ko gamita. Human, kanigid siya akong ginagamit. Eucalyptus bath oil. Basa pa ko, napa ko sa shower. Ginahaplas na nako siya, nindot kayo siya. Murag bata o skin. Mana ako sekreto ko sa Pilipinas ko akong ginagamit kay kuan Johnson baby oil light. Light lang siya. Mauna na siya akong ginagamit. Bisag init sa Pilipinas, mauna siya akong ginakuan. Dili ko nagalusyon, kay maraglagitan ko. Dili ko ganag-lusyon. Uy, ambot nga naman na, uy. Ug sa naong pod, simple ra pod akong ginagamit sa naong. Pero nagabutang dyan ko aning serum. Kay dara na biya ko. Serum na siya. Man, moisturizer, mawalang na siya niya. Magkilay-kilay ko kay, wala biya ko kilay para anyag-anyag na punta mga nanay no, brama. Dan-ag na pun nga natay kilay. Lisod kayo taway kilay siguro. Pero na ako'y kilay gamay ra pud miga. Nya akong pangkilay daghan kay diri tanan na napalit na nako kay di lagi ko kabalo mo kilay. Uy, napa ko'y pangtato nga kilay niya makampat man di man ko kabalo kay usahay lisod siya papaon. Nya tag 3 days bi na una siya matangtang wala na ko ning kuan. Uy, ambot kinsay gusto ani. Nako pangkilay pangtato. Madarikan siya, oh. Ang tato niya siya. Dili ko kabaling mo gamit, ana. May pag-adto ko sa powder. Nag-powder na lang po pangkilay. Ana. Parang nindot siya. Yung human. Ana to. Gamay nga. Ping-ping. Parang. Murag mistisa tan-aon day ba? Murabag kuan. Nindot siya tan-aon. Basta maulan ni akong kuan, niinom na ko og isa ka basong tubig ganiha. So magduha na ni siya ka baso karon akong giinom. Ami kay tubig day sa buntag day. Una siya ang akong sekreto sa kinabuhi. Kay kailangan mag-healthy living ta kay iwas sakit ta. Kay karon ang mga pagkaon daghan na kay preservative. Diba? Mo na green juice jug pug ko. Kay effective gyud kaayo siya.
Very effective yun. Nya karon adik lagi ko kape day. Uy, sao man ako? Isa man ako pag-undang aning kape. Uy, adik man jud ko aning kape. Sus, bisag utong dako wag kape jud ko day sa Pilipinas balag igang. Magkape ko mga mamshi. Siguro ang uban nag-say, pero ako dili ko pwede anang usahay nag green tea ko pero I love coffee gyud. Usahay 5 cups a day pa gyud. Pero ako nang giiwas-iwasan karon kay makadry daw nag-skin. So nag-ready na ko kay para na ko mag-workout. Kay unya magkumbati ko limpyo kay ang akong amo hapit na moabot ugma na moabot si Eric. 2 weeks mi dili biya mi magkita ni Eric. Inusara lang ko in taon diri. Pero lingawon na lang nako akong sarili po. Basa-basa, luto-luto, pictorial. Mo ni nag-vlog-vlog ko, na-learn ko mag-vlogger. Ana, ambot. Na may nag-message na ko nga mag-vlog daw ko so nagtry ko unsaon pag-vlog. Sa permiro dili jud ko kabalo ambot hantod mahanas ang tawon ko siguro ani. Karon nag-ilis na ko kay I'm ready. Kuan ko unsa na day? Magtuwad-tuwad ta ani magpagamay tag tiyan day ba kay lisod ka ayo ning magsigira tag unsa? Piktibiya kayo ang green juice. Basta pag dili ka mag-exercise siguro it's okay kay marang nag-cleansing man gid siya. Kay total gid siya nga kuan. Detox. Dili lang siya sa internal kundi external gyud. Sa mga mamis, mao ni siya ako mga sekreto sa kinabuhi. Unya magmalipayon ta kanunay. Dili ta anang mag isip-isip anang mga problema. Although ang problema mauna gid na perminti. Ato na siyang kumbaga ang atong kaluha sa kinabuhi pero kung kabalutan mo dala o musalig lagi ta sa Ginoo mo lang gid akong giasahan ang Ginoo i-guide ta niya kay tanan naagid tay mga pas-anunon sa kinabuhi naagid tay pas-anunon sa kinabuhi pero kung kabalo lang ta mo dala madato mag mga pobre naagid ta ana ang hot pero kabalo lang jud ko mo dala gusto ko happy permanente ang life kay kung magsige pagsad og mugto na di man na makatabang na to samot patong wrinkles ana imbis nag-inom tag mga tubig daghan or unsa pa ang ipangbuhat makasamot man na so good vibes gita permi magmalipayon og mag love mao lang gid na siya ha dili ta mag mugtok sayo sa buntag pag mata mag smile na ta at tubangan sa mirror pero magpasalamat ta una ha sa Ginoo. Lord, thank you so much ha nga nabuhi mi. Magpasalamat ta kanunay sa taas kay wala ta kung wala siya. Pero kung unsa man inyong religion I respect. Ha? Pareho ta kay nituot ta sa Ginoo. Isarata. Sis, ara magsugod na ko. Dara ako yoga mat. Yoga mat. So ako na ni siya i-plaster diri. Ano siya akong pag-exercise. So, magsugod ko. Warm up sa ako. Ano siya pang muscle, diri, biceps. For 20 times. 20 times and then 20 times like that, left and right. Para ni sa tiyan. Para mo gamay, magka-muscle. So you do it 20 times. Muna akong ginabuhat kada buntag. And then, 1, 2, 3, 20 times also left and right.
3, 4, 20 times ni siya sa braso. Ako ipakita ha, unsaon. Thank you mga mamshis, mga friend ako nga gwapa. Mauni akong daily routine. Magpasingot. Usahay, dili ko kabuhat aniya kay naami lakaw. Pero kung naadyo ko sa balay, buhaton jud na ko bisan pag naa si Eric. Magpasingot jud ka. Okay, thank you for watching again. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. Okay, see you next time. Bye.